Welcome din sa itong Hope Channel, stuck na sa pagtuon. Dalaygo na Ginoo nga kita makahimo sa pagtuon sa mga pulong nga kinahanglan atong mahibaluan samtang kita nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Atong pasalamatan ang Dios ning tanan og ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat nga kami magkatuon sa mga pulong. Dalaygo nikaw sa mga panalangin nga among naangkon labi na sa kaluwasan dinha ni Ginoong Kristo. Hinaut ang balang espiritu magapabilin sa mga kasing-kasing o ang tanan nga mga televiewers nagpaminaw sa ilang mga radyo madugangan sa panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong i-welcome karon dinhi sa atong studio ang atong mainstay guests pero mainstay na. Ma'am Shai Aguinaldo o si Pastor Roger Nomos, ang atong kauban nga mga pangulo sa departments sa family o children o sa ato ang personal ministry Sabbath School Integrated Evangelism Lifestyle. Ang atong pagtuon karon medyo dunay pagka-practical pero grabe ka lalum ang iyahang implikasyon. To kay nagisgot kini og one lawgiver and judge nga sabi ni siya usa ka maghatag sa balaod o maghuhukom. Kining title na to, nagpasabot nga usara gyud ang naghatag og balaod ug usara pod ang maghuhukom. Kung naapay mo sobra ni ana, dili na tamo tuog kinsa na siya. Ang atong memory verse, Ma'am Shai, mabasa din sa James chapter 4 verse 12 atong basahon sa Binisaya, palihog Ma'am Shai, James 4:12. James 4 verse 12 nagaingon, usara ang magbabalaod ug maghuhukom, siya nga arang makaluwas ug makalaglag. Apan ikaw, sikin sa kaman nga magahukom sa imong silingan. Kini doon na nadaan, Ma'am Shai, assumption nga sa diha nga gisulat kini ni James, doon na nabantayan niya nga murag mo action pod og usurp sa otoridad sa Dios. Kay gani kay sikin sa kaman. Daw medyo adunay pagmahay-mahay o punto por punto na gyud. Pastor Roger. Marag pangkonsensya ba? Pangkonsensya kay kinsa kaman niya dinhi ba sa mga katawan sa Ginoo dili exempted ang atong iglesia. Naagay mga katawhan nga matintal gyud paghatag og hukom. Medyo may katarungan sila. Na gani madunggan ako nga kanang tawhana bisag tuldahan pa ng agtang ana di na gina madala. Kanang tawhana bisan pag si Satanas dili na mo dawat ana. Grabe nga mga Description. Hinaot dili ni madunggan human nato matunan kini. Tungod kay dili kana maoy gibilin sa Ginoo nga mga pagtulunan. Ang maghuhukom mao ra gyud ang Dios. Og siya ra pod ang gahatag sa balaod. Busa kita di gyud unta tamotamak sa responsibilidad otoridad nga ang Dios lamang Ma'am Shai maoy adunay katungod. Usa sa mga kaluyahon gyud sa tawo. Sulod sa panimalay, sulod sa iglesia, sa atong mga buluhatan, ang paghukom gyud. So kung maghukom gani ka usahay miingon gyud ka ani you use your one finger. Usa ka finger. Unya wala ka kay balo nga ang ubay-ubay, ang tulo nagabalik pod sa imuha. Pero dili gyud ay taangay nga maghukom kay that is not our authority. Nga naman gyud unsa man gyud sa imo Pastor Roger? Unsa man gyud kalipay o unsa may nakapaaghat ni mga katawhan nga maghimo magpaghukom unya? Kasi gara na ba nilang gihimo pinakasakit? Ado naman ko'y comparison sa ilang kaugalingon ngadto sa uban nga tao. So ang gihimong estandarte ang kaugalingon. Sa ato pa sa iyang paghukom, daw doon na siya gipasabot. No. Nga mas maayos, Mas maayos siya. kaysa iyang gihukman. Mao gina ang implikasyon kay murag
silent siya kayo nga kapahibalo, nga ako ang mayo. Mao yun ang tumong. Na og mauna ang dagan sa pagginawi sa tao, nawala na si Kristo nga mo standarte. Dili po na siya makalipay sa itong Ginoo, kay ang Ginoo, gisulti na gid na sa nato nga siya lang gyud ang mukom. Gani ang Matthew City, versikulo 1 ngadto sa 3. Doon ay pahinumdum nato. Ayaw pagpanghukom aron dili ikaw paghukman. Tama. Kay kung unsa kuno ang imong gihukom pod, maupod ang imong silot ng imong maangkon. Mhm. Kay kining pagpanghukom dili gini siya trabaho nga maayo, kay dili man ta kabasagod sa kasing-kasing. Maunay usa ka safety net sa Ginoo nga nganon dili ta pwede mo apil og paghukom, kay dili ta makabasa, Ma'am Shay. Kanang imong mata limitado siya sa imong nakita. Pero sa psychology, dunay connection ang imuang gikan sa sulod, mao gayud ang basihanan sa tanan. Kay kung magdrama-drama lang ang tao, kini mo kong drama scripted. Now isay kinabuhi nato nga nakita nato sa script, nakita nato sa iyang gipadayag, dili mao sa script. Sa script. Sa iyang kasing-kasing. So di gid ta pwede nga mohukom. Ang Ginoo ra gyud may makahukom. Ako igsuon pastor nga may pagkabulakbol pod sa pag-alagad. Mhm. Unya, pero close kayo me, lalaki. Kung ako gani siyang pahinumduman siya, dili lang gyud ta makahibaloan ni nang kay basig ako pa'y mauna dito sa langit. Usahay makatawa na lang ko, pero Tinood na siya. ang kahuna-huna ko nga dili gyud ta angay no maghukom kay in heaven alone there are so many surprises. Tama. Ang imong gihuna-huna nga tuwa didto dili nimo makita. Ang imong gihuna-huna nga wala didto. Oy. Tuwa dito. So in Jesus alone salig ta kay siya lang gyud ang angay nga mohukom, kay siya pod ang nagahatag sa kabalaoran. Kining punto nga dalhon sa korte sa diha nga nagka-problema na ang mga kaigsunan. Ang ilang relasyon gihagit na og tawag og bugat-bugat na. Maayo ba ni nga kinaya? Kung ang maong solusyon sa problema diretso sa korte, ato inumduman nga mas maayo nga himuon sa ang proseso dinhi sa iglesia. Ma'am siya, kanang namagi mga hitabo nga nangabot na sila sa korte. Wa gani kalibutan ang mga membro sa church. Ang ako ra yung ikasulti ana, mauni tambag ni Santiago o James nga kung mahimo lang yun, kung ang maong kaso labi na gyud duha ka partido nga miyembro sulod sa iglesia, dili gyud siguro ta mo settle sa sulod. Mao ni ang pinaka-ideya. Naapag ko, muna'y maayo, Ma'am Shay, kay gitagaan ni mo og respetar ang kagamhanan sa iglesia. Nga magibinlan sa Ginoo sa mga pamaagi, aron mapadagan niya ang tanan nga bulaton sa iglesia. Kung dunay mga bingkil-bingkil, dayon mo ingon dayon ka nga korte ta magabot. Na delikado na siya. Dili na. Wala na siya kay balo nga ang iglesia nga iyang gipamimbruhan adunay gitawag og personality, jurisdiction sa paghatag og husay sa imuang trouble o problema ba. Na aggravating factor, pastor ba? Ngano nga ang attitude sa tao, korte dayon. Tungod kay sa sulod niya, naman siya gihuna-huna nga siya ang mudaog. Tungod kay naa sa kwarta. Tungod kay na kwarta. Mo ni pod sa atong leksyon gisgutan gyapon nga ang mga dato say mo gamit sila sa ilang salapi aron nga ma-satisfy ang ilang personal nga mga interest. Motivated sila sa selfish nga mga motivation. Ya, usapod ana tangalig ang maong tao, kusog ang koneksyon niya dito sa korte. Asin ang mga igsuon, mga abogado o mga huwis ba? Mana? Isa nga. Kuha naman gud ang tao karon murag legal minds.
legalistic na. Pero sumala gyud sa pinaka-ideal nga mga katawhan sa Dios nga ni naay mga sitwasyon nga dadon bitaw sa kapitan ang mga Lupon, sa Lupon, Tagapayapa. mga barangay level. pagkuan kaning mga kutso-kutso sa atong mga miyembro sa iglesia. Nakadungog gyud ko sa usa ka kapitan nga nag-ingon nga, Pastilan, kamo gyud dili gyud ni dapat dadon ni dinhi. Ang kapitan mismo. Oh. Kung kamo kay nag-alagad mo sa Dios, mas mga maayo man mo sa ubang mga tawo. Dapat dito ra ni sa sulod sa iglesia ninyo isitol. Correct. O niya, nadungog yun na nako. Niya, mura tag gilaparo ana, walag tuo nga. Tama, no? Anong moderitso man yun tinuod ta dinhi. Niya pagyud ko'y gitawag nga mas atras pa rin ako Kung na magay mga bingkil-bingkil, kung mahimo, isettle na siya first didto sa Dios o sa imuha. Kay gani, mao magina sa ang first step nga himuon sa Ginoo. Sa diha nga ikaw adunay kaligot-got o kahiubo sa usa ka tawo, o nagbingkil gid mo, do na mo'y paragbayloay og dili maayo nga mga istorya, hait kaayo nga mga pinulungan, nagtuo ko nga masitol na ninyong duha, ikaw nga hingtungdan o kamong duha nga hingtungdan, kamong duha mismo willing mo nga makigusay sa Ginoo o willing mo nga kamuran duha magsinultihay sa pribado nga dapit nga di pa mahibal-an gani sa tigulang church leader, sa mga members kay ang tinuod. Kung mabutang na ni siya sa church level nga issue, naana din na ang imong kaso, Ubay-ubayan ang maghibalo. dako po ni siya apekto sa imuang pag-alagad. Mao na nga, doon ako'y nabantayan din kaning procedure sa Ginoo, maayo gyud nga first step pa lang, settle na mo. Wala may rason, Ma'am Shay, nga dili mo masitol. Pareha mo nagtuo sa Ginoo. Usahay ang rason nga dili makasitol kaning garbog yun. Kanang garbo. O kana laging motugingon nimo Pastor Roger nga kwartahan man ta. Mo problema sa mga dato karon Ma'am Shay. Mo na nga ikaw mo action ra ba ka dato? Hinaot ka di pud mausab ang imong kinaya. Kinahanglan nga moagi gyud tas proseso mo nang giingon sa Ginoo nga ug magdala ka sa imong mga halad o sakripisyo. You settle first kung Settle naa first. kay Hmm. mga kaalig gut-gut sa imuhang Oo. isig ka membro, isig ka tao. Isitol na nimo Oo. sa imong isikataw. By Biblical yourself. principle na siya. Biblical na wala na sa gayon nga sa diha nga na kay kaligot-got, sulti ang tigulang, sulti ang church elder, sulti ang pastor, dili pa na mao. Kanang sulti na siya, madala na sa simbahan nga level, kana mga public na. Public ka na bang? Ikaw, nag-wild dito, ikaw, nagubog-ubog dire, daghang kagipang nanghasi ka sa merkado, kana, immediately, tawgo ng attention sa pastor, ana. Pero inyo lang duha nga kamulang duha na ibalo, duha ka pamilya, nag-istoryahay, di nagkabayloay mo dito, nag-abot mo sa dalan, dayon wa mo maayo ang inyong pagkaistorya, pirte na ninyong kumbate og istorya dito, kana masitol na ninyo between you yourselves. Bisan sa kuan pastor na kay mga maobserbahan nga dili maayo o nya wala nagapuyo sa standard sa iglesia. Daghan kong komentaryo sa mga concern bitaw, makaingon sila nga you should have talked to me, ha? Kana, mo Oh, you should have talked to me. Mas ma-appreciate pa nako nga imo kong giprangkahan nga Kana, kita lang. kay sa gidala Anong ni- gidiretso man imong dala dito sa committee? kana si Ma'am Oh. Say. Mo na gibuti pasabot nako nga pinakanindot jud kaayo nga kamong duha ang nagsitol. Naay mga problema, Pastor, nga kinahanglan po dong mediator. Kay halimbawa, ang duha ka magsuon, nga doon ay misunderstanding, puros may kinaya nga dili makapaubos, o galingon. O masito lang na sila pinagi sa mediator. Mediator. Kanang mediator na to, dili na kinahanglan nga madala na sa church level. Yeah. Pwede siya third party, pero kanang nga third party, dili na siya mo break sa balaod news dito nga, mga kaigsunan, kinisikuan biya mag-ura na nagsitol, dili. Gani, ang panahon sa Santa Sina, wala magani i-identify din na nga,
sige kamo, general man ang pagka-announce na nga mag-uli mo, general man na. Doon ay mga kaigsunan nga, hulaton sa nila ang Santa Sina. Hulaton ang mga special events. Dili na siya pwede. Kay wata kay balo kung maabot pabataan ang panahon na. Pero dinhi doon ay gidugang nga ni may tungod sa planning ba? James 4:13. James 4:13 nagaingon, Tan-awa ra kamo nga manag-ingon, karon o ugma mangadto kami ni anang lungsura, og didto pabilin kami og usa ka tuig, og magpatigayon og manapi kami. Iwasan na lang paliwam siya. Samtang ang tinuod mao nga kamo walay hingsayran mahitungod sa kaugmaon. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kamo sama lamang sa aso nga sa daklit magapadayag og unya mahanaw lamang. Kini atong i-link ni siya ha, sa settlement sa kaso sa mga kaigsunan. Okay. Kinahanglan gyud. Doon ay giingod din na sa Salmo, Proverbs nga, don't allow the sun to set with your wrath. Karabang iyog tuguti nga dalhon Salo. nimo ang imong kaligot-got. Masalupan o adlaw. Pasalupan og adlaw, mao na siya. I-link nimo ni tungod kay wala gi ka kay balo kun ugma na pa ba ka. Naka kun doon na may mga bingkil-bingkil kanang adlaw mas maayod pinaka the best. Although doon na po tayo mga prinsipyo sa giyon nga ipa-die down sa, pero kung ang pag-ampo doon ay gahom, masitol ka mo pinaagi sa inyong mga pag-ampo. Ang pagkabingkil manggod, kung imuha ng ipadugay sama sa anay nga nagakutkot bitaw, Metastatize gitawag na, Ma'am Shay. So, bantayan nato nga kung naay mga kaaligot-got, tama gyud. Kay dili lang baya kato siya maapektahan bisan ikaw nga nasuko. Daghana. Tibuok nimong lawas, ma-stress ka, mo taas ang pressure, mo ang heartbeat, tanan. So, doon ako'y hangyo sa to mga kaigsunan, mga higala. Ayaw ninyo ipanabi kung doon naman gani mo'y kaligot-got aning usa ka tao o doon na kay gisawayan. Ayaw ninyo ipanabi. Kay posible mulala pa na siya kung daghan ang naibalo. Labi na sa mga sensitive kaayo nga mga balita. Kining ba ato bigis kita ning dila, Ma'am Shay. Kanang dila kuralon ginato na siya. O kining may tungod sa gisgutan dinhi sa James 4:13, doon ay gitandog po diri nga plano. Sige kita plano. Nindot nga sinultian, Ma'am Shay, planuha ug maayo pagplano uban ni Kristo, ingon nga taas pa kayong panahon. Pero pag kinabuhi diha ni Kristo, ingon nga karon na lang ang panahon. Nindot, no? Pagplano, balay sa ingon nga Wala pa mag-abot. taas pa kayo ang panahon. Mao na ang motivation nimo, incentive si mo na plano. Pero pag kinabuhi, ingon nga kini na lang ang last nga adlaw nimo. Busa, it holds true sa sinultihan nga nagaingon, occupy Occupy till I till come. Jesus comes. Till I come. But, be ready. Live a life nga kung unsa mang orasa mo balik ang Ginoo, andam ka. Okay. Andam ang Apagin, atong Ma'am Shay, panimalay. kining duha ka klase nga sala. Last na niha. Kaya naa sa 1 John 3:4 nga ang pagpakasala maoy Paglapas. pagsupak Lapas sa balaod. balaod. O kanang ikaduha, kanang James 4:17 ato ko nang basahan, Ma'am Shay. Naraw, 4:17 nindot kay nga pagkasulti. James 4:17, busa ang tawo nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magabuhat niini, siya nakasala. Kana mo nay lusot sila anak kay dunay duha ka words din nga atong tukion. Doing wrong mao na siya ang automatic. Doing wrong Transgression. against na siya Transgression sa of the law. 1 John 3:4. Transgression of the law, doing wrong. Pero kining not doing right, mao ni siya ang James 4:17. Kada bang naa kay untay nakita nga angay nimo himuon, pero Wala ni mo gihimo. gilikay nimo. Omission.
Wala kay gihimo, Ma'am Shay. Wala kay gihimo, Pastor Roger. Wala kay gihimo nga dautan. Wala kay gihimo nga salawayon. Pero wala nimo himua ang angayan nga himuon nga maayo. Mo nag-ingon nga nakalabay ka adtong Si Piata ba? Si Piat. Yan. pagtan-aw nimo sa unahan na amay tawo nga gatinga-tinga. Mhm. So, mubalik sa parabola. O balik gyapon sa parabulo. O, parabola. Atras ka, Atras. ngita ka kay basig pangaywan niya ka dito og kanang pangbayad sa taxi o pangbayad sa ospital. Okay, katag. Di kay din nahibalo ka nga dunay katiguman didto dayon nahibalo ka nga daghan kayo ang muadto kay mangayo og tabang wala lang sa kaniadto kay basin og Katag ka. singitan niya ka. Kining not doing right daghan kay ni siya, Ma'am Shay. O, ikaw ra gihapon. Bumirang lang gihapon sa imuha. Kay kung kabalo ka nga, what you are supposed to do is right, pero wa nimo buhata. Ang guilt feeling nimo, grabe ba? Mo nagingon sa ilustrasyon ni Pastor Paterno M. Diaz nga dunay barko na lunod. Pero siya ni adto gyud. Layo kayo ang dagat nga giadtuan niya. Bugsay gid siya giadto niya. Kay mutabang siya og luwas. Ang ubad wala, Ma'am Shay, kay anong maadtuban nga mamatay noon sila dito, mutabang sila. Ang nitabo, pagkuha niya sa natabang niya nga gilumos, nalumos sa unta, iya mo na igsuon. Maayo gid si Pastor Diaz matag mga ilustrasyon. Usa ka amahan, manager, nagdali siya, naka-Amerikana na, gadali siya sa iyang schedule nga meeting sa opisina. Pero pag agi niya sa usa ka tulay, nakita niya ang kamot sa bata nga Gaana-ana. awop-awop, ngayog So tabang. malumos gid to siya. Gusto gyud unta siya mo tabang, pero pag tanaw niya sa relo, siya gud ang chairman, kay manager. Oh. Murag alanganin gyud. Nya Alanganin. magkabasa-basa pa siya. Langay na. Oh. Padayon Dito siya. siya sa iyang trabaho. Few minutes after the wife called, nga katud ang kamot nga iyang nakita iya detong anak. Pagka makasubo, Ma'am. Grabe kaayo ang iyang guilt feeling. I could have saved him, my own son. My own son. Oh. Mao rin. So, kining kwan, Pastor, ang dili pagbuhat sa responsibilidad. Mao gyapon. Mao Sala gyapon. gyapon na. Sala gyapon. Kay Kana siya responsibility. mao na siya mga gitawag og mga parallel nga mga situations. Pero mga kaigsunan, ang pag-ampo importante gyud. Sa pagdil nimo sa imong isigataw tungod kay ikaw, aduna siguro dili maayong nga relasyon ang pag-ampo. Mao gyapon ang atong padungnan. Tungod kay ang pag-ampo mao kana siya ang paghatag kanimo og kusog, paghatag kanimo og pamaagi unsaon nimo pagdala ang imong kinabuhi, pagpakigdugtong sa isig ka tao nga ikaw mahimong kaymutan sa tao og labaw sa tanan, kaymutan ngadto sa Dios. Daghang salamat. Nalipay kita nga bag-o na sab ang atong pagtuluran karon sa tanan nga mga nagpaminaw karon sa ilang mga radyo o sa atong mga viewers sa television. Ang panalangin atong naangkon dalaygon na Ginoo og atong hinumduman nga dito sa langit lunlon kalipay, dito sa langit lunlon kalinaw og hinaut dito sa langit magkita tang tanan atong paminawan ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang kabataan, lakaw suduhunga, malipayon imong mahigala. Sa ilang huna-huna, walang kamalaka, sa kawadon mo sabot, nagpabili ng gugma. Hain na ang iyong pagsanib.
Dalia ug luwasa o Kristo dawata. Hain ang imong pagsalig kun may pagsulay, kun kaguol din kamo ato. May pagsalig ka ba kang Kristo sa kahanlogin sa imong dangpan? Adunay Ginoo, hain ang imong pagsalig kun may pagsulay, kun kaguol din kamo ato. May pagsalig ka ba kang Kristo sa kahadlok sa imong dangpan? Adunay Ginoo, sa kahadlok sa imong dangpan. Adunay Ginoo, adunay Ginoo. Dayigon ka namo Dios sining taknaa tungod sa imong pulong among natun-an, nakahatag ka namo og pagpahinumdom sa among makatungdanan, mga butang nga ngayon namo buhaton alang sa paghimaya sa imong ngalan. Panalangin ni ang mga kigalahan nga nasa televiewers sa ilang mga panimalay og himuamahan nga ang kalinaw sa panghuna-huna sa matag usa mabatnan tungod sa imong mga paggiya pinagi sa imong mga pulong. Kinintanan lauman na madawat sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Adunay Ginoo, hain ang imong pagsalig kun may pagsulay, kun kaguol din kamo ato. May pagsalig ka ba kang Kristo